WhatsApp po. So, pista sa Mohon karon. May mga ungas diri ay. Ha? Mamalabap. Kuya, ano gud? Oy, inspire ka na. Oh. Palit na. Hi! Pista karon sa Mohon. We are here. Eh. Oh. Naka-wow. Mamalabap. Ba? Kung ganahan ka mag ikuan bi itin ay itil bi pwede ra man. Ay. Pila? Dili maabot og 30. Kita likod rin. Ang Mapatid na ha. Wide. Sige to ang DJI, os mo pocket 30 papin. Ay di ka lang sa Mohon. Hindi pa dito. Oh, dili to mag ka nang mag ligo-ligo ka. Ligo tawag man, dalang ta na. Yay! Oh, gaan lang ka, Jud. Ni kuya sa una nga waterproof. Tong gilumos-lumos ni kuya yan sa dagat eh. Waterproof lagi. Nasi stabilization na. Yay! Yan ana ko no. Ah, trrrr. Drip Kuya, check. sa na ba kayo? Nada Short, sigan, carbon. tawag ko mo. Ang tag, nakikiko. Ang kuha na ni o. Eat me Lagi organ. Ano mo na? Storya. Ay, ang potato. Ay, tingog. Katong Ra detective, detective ko mo. Yeah, I make the sound. You make the face. You make the face. I make the sound. Anak kayo. Anak kayo. Okay, 1, 2, 3. Ay, wala na natunog. Bati mo. Sige, balik, balik. 2, 3, go. Ayun, tingog. Ay, tingog lang. Oh, Okay, 1, 2, 3, go. Asa siya si Tom? Ikaw itong baboy lugaw. Hi guys, Lula. this is my vlog. Mindanao. Wah! Dito man na si Mindanao. Vlogger, good ka ha? Sugo ko kuya. Carlo? Tag na kung dudong, inana tugtugo, kelmo. Namatay na no? Pagkabutan nung itok simana, namatay naputok pinae. Kilaki-lakihan to na wala mo sige kaya. Nakabuno nan. Kaduha. Oh, kaduha putok pinae. Dito mo to susugon, maso to itari to no? Oh, do ka na sa Nakike. lagi ki mo ya puno to ikon. Tutugo, puno niya. Banagya. Lumuso na yun. Kudra. Okay pa yung taas niya. Si Glawas, ano ba? Lingkong Glawas ba? Ya. Dia mo dia. Yan na ning gilawayan. Guys, tayo guys, wala na record ganina guys. Karon pa na record guys. Ay, nadita rin sa pista sa Mohon na Luginsan guys. Nya, kuan guys. Ihaw na baboy dito guys eh. Dito guys. Tayo ni guys eh. Mag-vlog na si kuya. Happy pista diri guys. Pista na diri guys. Nagranag ka ng atak. So karon guys, mamista ta sa Mohon ilaami bigkas ba? O manguan dari dito mamista ta nya magdatag ta perwir kay mga ayo man taog kuan. Mga ayo man taog ulo sa litsyon nito. Bombalabap. Ay daray kong nanay guys eh daray. Waray. Ma-zoom anoy ang screen. Wala ray high blood nay, wala ray kuan, ubos ray mo BP nay. Okay ra. Jumping jack daw nay.
Okay ra kayo daw guys, akong nanay guys. 80 anyos na guys. Mag-running pa na 10 kilometers taga Bunta guys. Okay kayo iyang kuon guys, pista guys. Ay, gayaw-yaw na guys, tara guys. Di na tayo buta sa rip. Panty na gisgutan guys. Paniti, butang sa rip. Napalong lagi. Ay, malagong. Kanang ang marang daw kay dapat na siya i-consume 4 hours. I'm married. Don't tell me when you put me on free. Mode na akong nanay guys. 80 anyos na guys. Saon na guys, galuto na sa utan guys. Buangan nakaigit bitaw ko sa yung utan guys. Busog na kay kwato guys, nagikan ko eskwelahan. Muna na ron guys. Wow, gwapo na kayong Kaya ba na kung kasi kadaan na. Sa dangki, man ni Carlo. nakaigit noon, gwapo na ngayon. Buangan yun. Sa man ni Carlo. Ano man na. Man ni Carlo, ginabasa. Aron guys. Arita siya nagkiskis ug kuhan guys. Pag-hito na lang gani mo yan. Pero guys, nagkiskis sila og baboy guys. Nagkiskis sila og baboy guys, tara guys. Amo ni akong uncle guys. Amo ni siya. Kuha na siya kanang siman ba. Tura akong usa ka uncle guys. Liwat kay kuha niya, gwapo ba. Adara mong kuhan kaying tukoy kaying. Ay, tukoy. Adara guys. Si Lola guys, gidungog ni siya sa una nga kuhan guys. Taas guys sa buhok guys. Lupa na ni guys. Taas guys sa buhok guys. Senior na sad na siya guys, dara yang classmate guys ay. Si nanay, 80 anyos. Oh, niya mo ni siya kuan. Hindi natin siya magpupunta. Ano alam na? Mo ni taga kuan guys, taga parlor ni siya nga. Gikuan niya si Lola guys. Parlor. Big Cass Parlor and Nails niyang tawag niya. Shout out dahil sa Big Cass Parlors and Nails located sa Pinamungahan. Na maligya na sila og sukang tuba ni Insoy. Tora guys ay ta. Muna siya. Muna tagiya sa balay guys, dako kila balay guys. Showy ka na diha guys. Yes. Dara lang ha. Mama. Dara kong iya ano siya guys ay. Taga Capitol ni siya guys, kung makita mo ni niya. Duula lang. Ano man? Kay? Ano ti ay? Asig panilid dira ti. Hindi ko kay abog kayo. Mani siya ko yan. Ayaw pud oy. Andam siya ga. Grabe gini ang pagpanilihig yun. Wala na yung abog, awa. Tawa mo diha, day. Oh, bayo. Sige daw. Sa larong ito, ikaw ay bibigyan. Deal or no deal? Deal or no deal? Charmel! Buksan mo na! Sige, baby. Yawa na. Ano ding dito? Desma. Ay, bali isog ka. Sige. Resulta na. Panguli ako mo. Ano masasabi mo? Residue of the day. Para sa residue. Naasa mo. Kakaisang lubot. Aparador sa TV ato. Kakaisang lubot.
Yeah. Quality control. Alam, di ba ko inom mo? POV ka na. Layo sa ripsak. Ipay ay, ito na ako mangkod. Ayun na. Na. Piti ka ron. Gara. Ay ka nang sabon isa. Ay, atap ka na ba? Atap. Palo. Ay, nagsiya. Daw, kasi nagsiya. Ayun, dito lang. Ay, sige lang. I-portrait. Mumalabap. Ara na lang, te. Anong ipang mo ng tubig? Ay, nagsiya. Te, kana na lang. Kita. Igod gada amo. Ayun, dili ka na. I-portrait na ka. Ayo. Portrait ka ano? Ayo, i-reels man ako. Ron, pangit-pangit ni Joret. Kaya para Joret. POV, layo sa ripsak. Layo sa Vikings. Layo sa Vikings. Muli pa ka, Day. Day, muli pa ka, Miri. Mawali pala. Muli, ikaw, Day. Di ba, di ana, maka nga di ka mauli ron. Di ka uli ka nakahugas noon Kaya ka. mo di pakita among naong iron. Kana mga kamot lang. Tarungan ulit yung Tarong na. pagmahay. Tarong na. Yang kato mga gatad-gatad iron nga kanang kaha-kaha nga na kayo. Sige, i-release na ko. POV kanang Fiesta sa bukid. Oo, ano galing na. Kalimut din din yung mga lagi na to. Ampol. Tet. Hindi, patungod din sa Facebook. Dili, pa-injeksyonan to yan. Kari-iring. Pwede na. Mini mo? Nailay po, nailay. Hinumdum mo kung madamid. Bitaw. Di ba Bye-bye. Hi guys! Ilan yung nagkukuha ron ah? Ayaw kang itunong sad. Madagan pa pila ni mo. Pat. Lulu. Lungal, pemletap. Habis kayaknya kena. Smile! Hey! Abang, saya boleh scream! Hey!
Pinas. Ano may mga meeting?